Nay. At sila. Andi sila sa amon ba? May ano sa kwarta sa amon, 50,000. Linti kang mabata. Linti kang mabata. Dito kami sa sabungan. Naglaban sila sa sabungan, napildi sila sa amon 50. Nga karon. Karon gipahapit nila kami dire kay hambal. Kapito nang daw diri sa imo ang titulo sa lupa kaya mo pila collateral sa ila utang. Anong klase naman? Anong klase naman? Ara sa bukid ang titulo. Nga naman. Wa ang dinyo. Amo ganito amon nga collateral na para Ano ba tao? pwede kami papapirma lang sa imo sing kasulatan na makaulit lang kami. Ano lang tawo nangawat kami dali niya. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Nay dari balay nila Perez. Konstan siya Perez. Bata mo siya Nay. At sila. Ara sila. Wala pa. Kaya dito kami nagtay kami sa Antipas, sa Sabungan. One manggod ng napildi sila sa amon ba? May ano sa kwarta sa amon, 50,000. Linti kang mabata. Dito kami sa Sabungan. Kaya naglaban sila sa Sabungan, napildi sila sa amon 50. Nga karon. Karon gipahapit nila kami dire kay hambal. Kapito nang daw diri sa imo ang titulo sa lupa kaya mo pila collateral sa ila utang. Linti kaya sa bukid. Anong klase naman? Ara sa bukid ang titulo. Nga naman. Wa ang dinyo. Amo ganito amon nga collateral na para Ano ba tao? ay 50 man gud ang makuha sa amon. Pirdi ginila or Oo, namulang sila. 50,000 ang napildi kay di man kami nga wala sila collateral. Siyambal niya kay pauli naman kami sa Padapawan. Ang hapita lang dito kay nanay ang kuan. Ang titulo sa lupa. Kay kwaon lang daw nila kung makakorta na. Ako na imo. tapos bukid ka na. Kaya sa kumang. Din bukid niyo na yaw. Mas mahayag. Mahayag ka Antipas na. Hindi, rohas yatan sa to. Ah. Mas green hill, unahan sa green hill. Green hill dahil mahayag. Teka rin paano ba ito? Anong klase ng bata? May hara kami diri na may pwede kami papapirma lang sa imo sing kasulatan biskan lang balikon ng namon. Pirma lang daw ka na hindi. Oo, para makaulit lang kami. Abi na ko sa amon. Sige ba, sabay. Hindi ko diri na. Pirma lang ka. Basi na ba? Bakit na, bala timuda, ikaw dapat. Ano lang tawo nangawat kami dali ni Abraham. Para basa na nanay lang ka. Nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking nanay. Sensya na nanay naman. Wala akong salita. Wala ka na. Ano ba? Kasasing kita niya. Lagi ka niya. Bata mo. Sige naman. Ikaw kinapatuloy na yun. Bisan ano pa ang mga bata, no? Isang nanay, no? Ara si ano gang? Si Sian. Si Sian. Birthday ba ni Sian? Subong ba? Okay. Happy birthday!
Teka po, galing mo lang. Happy birthday, Nay. Thank you. Teka, bitch. Ha? Ay, mag-blow kita anay candle. Wala daw EBI, nanay. Sinig mo na lang na. Luwa sa kalipay ni nanay. Okay, dungan na lang si Sian kag si nanay. Wasang cake ni Sian. Hindi gara si Sian. May ara si Sian niya, cake. Okay, happy birthday sa inyo. Birthday. Nay, ang nagpadala, kabalo ka kung sino nagpa-surprise. Okay, mabasakon ko ha, may message siya. Hambal niya, to my one and only nanay. Nay, no matter where I go in life, you'll always be my number one best nanay. Salamat gid nay for the love and support, for being my life mentor, friend, and my armor in times of darkest days. When I feel I'm not enough, ginaisip ko lang kung kay sino ko bata. And I straighten my crown, anak ko ni Kunsing. Fight lang. Nothing makes me feel stronger than knowing that I have you who's got my back all the time, even if karawayon ko up. I'm so proud na imo ko bata, nay. You did a very good job sa pagpadako sa amon, salot. Kami lang gid gahi ulo kisa. If I will be born liwat in this world, masiling gid ko. Si Kunsing gihapon ako nanay, please. Kabalo ko nay, thank you is not enough sa mga sacrifices mo para sa amon na mga bata mo. Kay labi na sa pag-atipan mo sa mga apo mo nga sarawayon. Salamat gid nanay. Layo man kami tanan, pero tandaan mo, ara ka permi sa amon heart forever, nay. Kamu tanan dira, we always bring your love with us always. We love you so much, nay. We miss you. Looking forward to give you a hug and kisses. I'll see you soon. Enjoy your day. Happy birthday and God bless. Surprise from your guwapa nga bata all the way from Taiwan. Okay. Enggak, bes. Hindi hanta ang cake ni Sian. Oh, dako si Spider-Man ba? Okay. Make a wish lang dyan and blow your candle. Okay. Yay! Happy birthday! May message man siya kay Sian. To Sian, happiest birthday na. Mama loves you so much. I asked God to send me a man who will always love me. So He gave me a son. Nagpasalamat gid ko sa Ginoo kay nakita niya na we both fight to survive. Sa 17 days ta sa ospital. 17 days daw kamo ni mamang manag-fight sa ospital. Bastugan kagid gali. Salamat kay ginhatag kaniya sa amon na himsog. Kag pakabuot ka permi nak. God bless. Happy birthday. Love mama all the way from Taiwan. Kaya ano mahambal mo kay mama mo lang ga. Diri gang makita niya gang. Thank you, mama. Mingaw ka na kay mama mo. Isa lang siya, ma'am? Apat ni siya. Apat. Ari sa imo tanan? Okay. Ikaw, nay. Anong hambal mo na sa bata mo na? Ay, sa karon salamat gid sa inyo mga anay sa imong pagi hatag sa ako niya. Murag na heart ma ako kay kalipay man gud nako. Abot ining mugyatag. Hindi pa ka manay? Kagkapin pa. Gahapon wala gyud ko magdahom, nagdala intaw ko patoy para ako ihawan. Wala gyud ko magdahom nga mo ni siya pa. Giingon pa sa imbana nga. Nay mag-ihawat ta magditson ta. Oo. Daado hindi pa ko kay siyempre. May litson gid gali nay. May litson. Wow. Litson na ko magani sa Patay nanay nag-birthday. Tapos ni kwan pa rin naabot na po ning karuan ako murag lagi ko na ano.
At least na happy ka, Nay. Happy na. Oo. First time mo na surprise. Oo. Sorry gid sa prank, Nay, ha. Kapila naman ko nila na agyan ani surprise ng yapon ko lahat ng yapon ko yung track ng nila kasi ano na. Huwag yung ko kay bagong mami ko. Oo. Okay. Happy, Nay. Happy birthday sa inyo duha. Okay. Palakpakan natin sila, Nanay. Happy birthday.